Wow! Ay. Adto ko ron sa akong hideout. Nga, basin na yung mga customer dito nga naghuwat para pahiluton sa ilang mga hayop. Kaya nindot yung mga pahilot ang mga hayop. Kay atong kutis. Masamot ka lami, masamot ka nindot. Kay ipik jud ba? Ipik siya sa mahilot ang hayop. Ipik siya, masamot siya ka puti. Kami atong kutis. Adtoon ko rin po. Nindot kay ang mga tag-iya ron sa mga hayop. Kaya mga gwapo, mga macho, mga kwartahan pa dyan. Mao na nakapadana akong adunahan. Sige, adtoon ako. Okay, naadyo usa. Kani. Siguradong abot-abot na dyan ni. Ang kwarta, abot na sa kamot. Abot ang taka dito ha. Kaya nanarong. Ay, Tara dito eh. ganihan na ka? Tao-tao na dyan ma'am. Sige. Nandugin ay karundok. Anak ko, bakit ito? Ako na nilihok ka na. Oh, sige, dok. Sige na siya hilak mo dok. Gabi dok. Tungod kay nabakang na yung tilok ba. Sige, ako bahala niya ha. Tarong na ito sila. Wow! Ubutan ba yan yung dog-dog? Ay, oy. Idog. Magani ko nini kagabi eh. Dog-dog sila. Dog sila. Sakit. Napiang siya tiri. Sakitin ko ako tarong. Dok, ito may diferensya ni dok. Kay katunggod akong bana dok. Napiang tudok dok. Gusto ta na akong pahilot ng dok ba? Yung sorry kay ma'am. Ay, kay ang ako hiluto na buhok kay mga hayop pro ba? Oh, hayop ro din dok. Oh, sus ako tatoy pahilot dok. Oy, pero okay lang sa dok. Kay mas importante ngayon akong ero dok. Kay mao man ako ay permi dok. Kay ato akong bana. Tagsaram to na ako idog. Ano tagsara man? Kay ug manguhit to akong bana dok. Paakon man ani dok. Inigturo ato iya dok. Paakon man ani akong ero dok niya. Ihiya na tong bubuwag ininit iya para mapaw. Kuya, wag ko. Oh, ngani ni siya kalambing Okay na na. ni siya ka na. Okay na. Yung piang kay na. Tambalan na na. Oh, sige dok. Na ijikas na akong bayad dok ha. Sige, sige. Sige dok. Kaya ba mo na ka sa number sa? Oh, sige dok. Sige dok. Balik mo diri dok. Sige. Sige dok. Tuy. Pateng nindo tabay ka ng kadawat lang ani gud bay kay ako bay muhi ta kog iro ba. Ngano debe? Ako tay pa hilot dito sa ilang Dr. J sa kay grabe si Dr. J sabay. Ang lawas. Wow, Coca-Cola body niya. Purti pag yung guwapaha. Purti pag yung kayo. Sana Di siya pwede mo hilot na to unani na to. Dili man siya mahilot og tao bay. Oh hayop pag iyang murag Grabe. bay murag hilot ito siya nimo. Ay, Dili ka tingala. Bungot sa ukok ni mga. Tuon mo hayop. Dili bay, kanang ang ako ba? Ganahan na ta. Palit utat ka ng iro ba Ay niya? iro. Ah, ipasang ba iro. bro, saon sa niya. Madlok mo sang iro na ko pod kay ingon man nga. Nay amahan ko no, maguyod. Bungot sa ukok. Mo pud bay pero sige lang tabangan tiga bay. Ay lang pasangil-sangil lang ko dito nga na ako iro. Atong taparan si Dok Jisa niya. Ikaw ni bahala nga to. Pa-strong ba? Ang sakto sa do. Pero- To ganahan mo ko atong doktora bay kay may kay gawi niya. Paha lagi bay ganahan ko mag-standby dito. Kapila ko i-standby dito kanang magtugtog siya sa iyang hideout. Sus, Sige na day ka dito bay. okay, di palagi sus, di palagi pwede mapreso bay. Lami, sus, lami itong tong bay. Ayaw gyud bay kana pugi gyud na bay. Pero ngano wa man kuno musulti bay nga. Sige na day ka diha ah. Tana aron nga ba kuan takib. Aron na makibaw gikang unsa iyang kanyag ba. Oh sige. Ay, maula to. Usa ka customer na ko. Basin pagtaon mo. Na maabot. Dugi. Higda, dugi. Higda, tarong higda, dugi. Dugi. Dok. Dok tesa dok. Bayad sa imong iro. Bayad sa imong iro. Bayad. Sa iro taon dok, amigo ko ni dok. Sa iro. Di man ni taon ni iro taon dok. Oy, simpag abay tutong ni dok. Sa iro. Dok, taon ko dok oy. Yo sa iro gud. Unsa pagkataw-an ni gud? Tan-awa ko niyo. Hap monkey, hap chihuahua, hap bulldog. Siya. Unsa bayad sa imong iro?
Pwede dok, wa taon ko'y kwarta dok. Iyar kong dadir dok para makita niyo mong gua pagkahamis niya. Pabayran ko nimo. Di na maayo. Ikaw bay wa po kay klaro bay. Kapag Bahala kong na. hilutan ninyo, di na bayad sa bayad. Bayad. Kasi bay wa ko'y kwarta bay, bahala ka bay. Bay, ay kung bay, bay. Uy, bay, lutong tikag bay. Sige, bayad, lutong kayo.